adlaw ka Jaguar og ning abot ta gyud ang gi-request sa duha na ko ka anak. Mini fan kay mo na gyud ilang gipangandoy na magka mini fan sila. Ug unya pag-abot gikan sa eskwelahan man ako sundo, i-surprise na ko sila ani kung sila ilahang reaction. Unbox ka Jaguar sa mga color. Ani color violet kang kitty ni. Color violet. Okay, bingkoy. Ani ang kang bingkoy. Color white yaha. Color white. Surprise sa inyo man. Ini color ani. Asa man ni? Milipan. Ha? Oh, kang bingkoy ni. Ay kang ate ni. Ako lang. Oh. Diba? Ala. Sakit ate kitty. Okay. Wow! Salamat pa. Salamat pa. Thank you pa. Tarong eskwela.